Naay duha ka magtiayon, bag-o pa sila nagminyo. Sa ilang pagminyo, wala pa sila nagtulo ka bulan, ang iyang asawa nahigugmaan sa dili ingon ato. Katong dili ingon ato, dili to siya makasugakod sa adlaw, kun dili sa gabi ilang siya. Karon, kato iyang asawa, nahigugmaan sa dili ingon ato, nga mag-asawa gihapon. Katong dili ingon ato, wala to sila'y sulugoon, unya naganahan sila atong babayi. Naibgan ang babayi sa mag-asawa nga dili ingon ato. Aron siya mahimong sulugoon, aron siya ang saligan sa ilang kaugalingon. Dayon, namatay to ang babayi kay gikuha Manila. Kaning dili ingon ato, pwede man na nga kitang tawo himuon lang tanila nga murag limbungan. Ug katong babayi nga gikuha nila, wala tuod nila gilimbungan ang bana, pero giilisan lamang iyang asawa ug sama niya og dagway. Pero dili na tumao. Kato iyang bana sa panahon sa pagtrabaho, pag uli niya, gitabang iyang asawa. Pagtabang sa iyang asawa, giitsahan dayon og balani sa saging sa dili ingon ato. Mauto, nga gitabang na sa bana ang iyang asawa, wa man jud na silbi sa pagtabang. Nalusno naman jud. Namatay kunuhay ang babaying asawa. Mauto nga sa diha na nga namatay iyang asawa, gilubong na sa iyang bana. Dayon, ang iyang asawa, gikuha na to sa dili ingon ato. Karon, sulod sa pila ka tuig, gikan pagkamatay sa iyang asawa, natingala man ang bana nga daplin sa ilang balay, dapit sa sapa nga gamay, natingala ang bana sa matag gabi na may manglaba. Karon, sa diha na jud nga sige ug panlaba iyang asawa, dili lang sa usa ka panahon, kundili sa gunson pagkakadyot. Karon, nibangon jud to iyang bana, iyang gikamang didto kinsa jud ang gapanglaba kay basin daotang tawo. Pagkamang niya didto, nakita man niya iyang asawa. Iyaha man jung asawa. Pag-abot dito, iya jud gipugan iyang asawa. Karon kay nahawiran man niya, niingon ang bana. Day, ikaw man day ni. Niingon pud ang asawa. Ako jud bitaw ni Dong. Ano wa man ka mo uli sa atong balay? Niingon ang asawa. Dili ko kauli sa atong balay. Bisan pag muuli ko, di jud ko makita nimo. Karon, nakita ko nimo, kay gisugo man ko nila manglaban ni ining panahona. Nya day, saan man jud na nga makauli ka di ari sa atong balay? Kay naa man day ka anang mga tawhana. Sayon ra na Dong, kay kana akong mga agalon, dili na sila makamata og adlaw, kay makamata ra na sila og gabii. Nya unsaon man na day nga aron jud di ka makuha? Niingon ang asawa nga. Dong, aron makuha ko nimo, kay akong mga agalon, babayi ug lalaki mga tuog man gabii. Mahimo man sila maadlaw og tubig, dili man sila maporma og tawo. Nya, unsaon man ako pag-ingon didto? Dong, pagpalit og dinagom, aron anang adlawa, sugaton tika, kay aron imong butangan og dinagom tung akong agalon nga babayi ug lalaki, kay tubig man sila. Sumauto, nagpalit ang bana og dinagom, gisugat sa babayi. Paglantaw sa bana, niingon man siya nga, Asa man ani dapit balaya ang gipuy-an day? paglantaw niya nga batuman, pangpangraman nga gamay. Kaning bato imong makita, pero dako na nga balay, mansyon na nila. Pagsulod sa bana, pertimang dakuang nga balay. Pagsulod dayon, niingon ang bana. Asa man imong mga agalon day? Giubanan sa asawa, ingon siya. Kani nga kwarto Dong. Paglantaw sa bana, gahigda sila. Kato ilang gihigdaan, nga katri, dili man basta nga katri lang. Katumang bato nga murag marmol. Mauna sila Dong. Ang kaning tubig, mao ang bana, ug ang kaning pikas, mauni ang asawa.
Mauni imong butangan og dinagom dong. Aron jud sila bation nga aduna po'y sakit. Gibutangan jud tuod sa bana. Ang bana gibutangan sa ulo ug ang asawa gibutangan pod dapit sa tiil sa lapalapa. Pagmata nila pagkagabi, niingon man ang bana, Ngano sakit man kaayo akong ulo day? Niingon pod ang asawa, Bitaw dong ba? Ang ako pong tiil sakit man kaayo, di pod ko kalakaw. Ingon ang bana, Aw, ato lang sa ning ang gwantahon atong sakit day. Mauto nga pagkasunod na pod adlaw, gibalikan na sab nila ang magtiayon, nga dili ingon ato. Ug pagbalik nila, natulog na pod. Mautong gibutangan na pod nila ang bana diri sa ilang abaga ug hawak. Ang asawa pod gikan sa lapalapa hangtod sa iyang ulo. Pagmata nila pagkagabi, niingon na jud ang bana nga, Day, di na jud ni pwede. Murag mamatay naman ta ani. Mas maayo nga mangita tag mananambal. Kani silang dili ingon ato, naa tuod na sila kinihad man, pero makuha lang Japon sila pinaagi sa tawo nga adunay nahibalo ana. Ningon to iyang agalon nga, Day, halit sa day. Unsa man sir? Day, nakabalo ba ka? Kinsay mananambal diri day? Naa may mananambal diri sir, pero naa man sa lain kalibutanon sir. Kay sila man, lain man pud og kalibutan. Ingon ang bana nga dili ingon ato. Kuhaa day, makikistorya ko. Unsaon nimo pagkaistorya sir? Nga maadlaw matog man ka, tagagabi ra man ka gamata. Nya katong kalibutanon, maadlaw, mutrabaho man. Nya pagkagabi matulog man sila. Basta day, sulti lang didto. Gawas lang sa dinhi sa among kalibutan. Adtua lang tong didto dapit sa inyong kalibutan. Nya, base unya makistorya siya. Pananglita na mo. Niuli ang asawa. Iya dayon giignan iyang bana. Dong, higayon na ni Dong nga makauli ko. Unsa man day? Paadtuon ka dito Dong. Pero, mumata man sila magabi, kuhaon lang tika diri alas 6 sa hapon. Dayon na sila magmata. Pagka alas 7, mata na jud na sila. Naglingkod-lingkod ug naghulat ang bana nga mamahimong tawo ang magtiayon. Mauto nga pagpurma na jud nilang tawo, gitawag sa babayi ang iyang agalon. Ingon siya, Sir, ni ana ang mananambal sir. Paari diri day. Kay kami mag-ikstorya. Niadto ang bana. Niingon ang dili ingon ato nga, Dong, ikaw ang mananambal dong? Oo sir. Ako may nakita sa inyong sulugoon nga mananambal. Unsa man jud ipatambal ninyo sa ako sir? Kani nga akong ulo hangtod sa akong lawas, sakit. Nya, kami sa akong asawa dong. Pero, sakit akong ulo hangtod sa akong lawas. Magsigil na lang kog higda. Akong asawa pod, sa iyang tiil, dili na pod siya makalakaw-lakaw. Kung makuha nimo ni Dong, o mamaayo ko, pangayua sa kutob nimong gusto pangayuon Dong, kaihatag na ko. Niingon pod ang bana. Ako na lang ng paningkamutan sir. Nga makuha na ko na nga balatian pero ang mutambal ko sir. Panahon sa adlaw, dili panahon sa kagabihion. Kay dili man na amuha ng panahon ang gabi. Inyo man ang adlaw na pero manhi ko panahon sa adlaw. Aw, oo, basta makuha lang. Pagkaadlaw na pod, ang bana kay aggressive ng jud kaayo. Kay nakita naman niya iyang asawa nga buhi raman di ay
pero tua sa dili ingon ato. Ang iyang gusto nga makuha jud niya iyang asawa, motong nibalik ang bana. Permiro, ang asawa sa dili ingon ato gikuhaan og dagom sa tiil ug ang bana gikuhaan og dinagom sa iyang ulo. Pagkagabi, ni mata na sila. Gipangutana sila sa sulugoon. Dobi sir, unsa naman inyong gibati nga natambalan mo? Matay day ba? Murag, maayo na juday. Ang akong ulo wala na gibati. Ang ako na lang hawak. Ikaw ma'am, unsa man pud imong gibati? Nakuhaan na imong sakit? Niingon pud ang asawa nga, dili ingon ato. Nakuhaan na jud day. Ang akong tiil day. Maayo naman ko. Makalakaw-lakaw day. Pero ako na lang sabhawak maoy sakit o kani akong ulo. Aw, kana sir, ma'am, makuhaan jud na inyong sakit kay naayo-ayo naman gani inyong ulo og tiil. Maayo naman gani mo suroy. Karon day, gusto jud ko nga maayo. Hala sige, paari atong mananambal diri. Maadlaw, iyang paadtuon iyang bana. Gipangkuhaan og dinagom ang ilang hawak hangtod nga ang asawa sa dili ingon ato iyang ulo na lang. Nangutana ang bana nga dili ingon ato sa iyang asawa. Unsa man day? Unsa pa man nimong gibati? Aw, akuan na lang ulo dong. Ako? Maayo na ko. Wala na ko'y gibati. Pagkasunod ato, niadto na sab ang bana sa lain kalibutanon o gabii. Nya, kamusta man sir, ma'am? So, ako adong, maayo na. Wala na ko'y sakit. Ikaw ma'am, niapay sakit sa akong ulo. Nya, niingon ang bana sa kalibutanon nga, Pangayo dong, kutob sa imong gusto pangayoon, kay akong ihatag sa imo. Kay maayo naman ko, akuan na lang asawa. Niingon siya. Sir, kung miingon ka nga, mangayo ko kutob sa gusto na ako pangayoon, mahimo man na ako, sir. Pero, ang akong pangayoon, sir, naibog man ko anang imong sulugoon. Asa man ana dong? Kana, imong sulugoon, sir. Kay mauman to iyang asawa. Kung musugot ka, sir, imo nang ihatag sa ako, sir. Ako jud nang higugmaon, sir. Niingon ang kalibutanon nga bana. Aw, maura man day na dong. Tubag sa dili ingon ato nga bana. Sige dong, ayuha lang dayon ko dong. Ug ang kong asawa. Sige sir, balikan tika ugma. Pagbalik dayon, gikuhaan na niya tanan. Mauto nga pagkagabii, niadto na siya didto. Kumusta man sir? Wala na judong. Busa, katong giingon ako nimo nga pangayo kutob sa gusto nimo pangayoon, akong ihatag kanimo. Kay naayo naman ko ug ang akong asawa. Kanang babayi nga akong sulugoon nga imong nagugmaan, ihatag ko na nimo. Hatagan pati ka sa akong katigayunan. Pagpili diha dong sa akong kabtangan dong, kung asa dapit imuha. Ingon siya. Sir, kana sir gamara akong pangayoon, pero mas labi jud na kaning babayi nga inyong sulugoon, siguroon akong dala. Ana siya. Sige. Sa dihang naayon na to siya, giigna niya iyang sulugoon nga. Karon day, kutob karon, higugmaan ning lalaki nga nagtambal sa ako. Higugmaan ni.
Tarunga siya pag-atiman, sama pud sa pag-atiman nimo kanamo nga imong mga agalon. May gipangayo ang nahigugma kanimo. Pagdala lang pud day. Mauto nga sa diha nga nadala na niya iyang asawa, wala sila magpailhanay kay naatong agalon. Tung pagbalik na nila sa ilang kalibutanon, nagpadayon sila sa ilang paghigugma. Gikan sa pagkabatan-on hangtod nga sila matigulang. Maong nakasugilanon jud sila nga aduna jud di ay laing tawo sa laing kalibutanon nga dili nato makita. Busa karon kita dili magpasagad og laag-laag og magabii kay sila usahay mo gawas nga naay lugar nga magtabi-tabi apo jud ta.